The Magwad couple is not alone in grieving over the brutal death of their children, Crisel Gwen and Crisbel Lewis. People who were instrumental in helping the family of Christine when they arrived in the hinterlands of North Cotabato share Magwad's pain and are also hurt. One male neighbor told us that in 2013, Christine escaped from the care of their foster parents in Cotabato City and reached Osami City, and they fetched her from the hands of the late Osami City Mayor Aldo Parojino. Christine and her siblings were in and out of the DSWD because their father was jobless and always left them in the care of their neighbors. Of the 7 children, Christine is the favorite of her father and who always took her from the care of DSWD. Based on the testimonies of their neighbors, the parents of Christine arrived in North Cotabato at around 6 o'clock in the morning with 2 small sacks of clothing and introduced themselves as relatives to the house where they first stopped. Christine was born on January 15, 2005. Based on the documents, this was also confirmed by the neighbor we talked. One of the 3 persons we interviewed was crying as he narrated to us how they cared, fed, supported and Christine's family. Our interviewee was hurt, crying and shivered as he narrated to us how Christine's father threatened them through text messages and calls until now, despite the care and the support they provided. Nabatin ako, ma'am, buong sa kasakit. Kaya sa ako na pero na ngayon na anak na buwan. Sakit kayo, ma'am. Isip ako nanay ko na ako yung mga anak. Sa pagpadako kay Christine, unsa to iyang matasan na wala nagadako siya. Sa gadako na siya, hindi na ako siya maano no, kay naaman siya sa DSWD. Dili kay nako naingon nga nauban nga ano jud ko nakasubaybay ko sa iyang ugali. Kay kun usay makita nako siya, tanaw nako lambing man siya na ano nako nga buutan, pero wala ko nag-isip nga luyo sa iyang pagkatao na siya kitago. When they first heard about the death of Magwad siblings, they could not believe, but they recall their experience. They just bit their lips in anger. One person talked to us, but asked not to show his face for fear of reprisal. He has a message to Mr. and Mrs. Magwad. Ang akong mama, may istorya ma'am sa pamilya nga Magwad. Sakit nga ano unta nga nawadaan ka og anak. Duha pa gid mo ka anak. Sakit kaayo. Ang ako lang unta nga kanang ug ang anang nagpatay kamo madakpan gid unta siya. Nga bayaran nila ang ilahang sa laod nga nahimo. Kay dili baya na manok nga imo lang nahayangan gani ka sa manok nimo o iro nimo nga maipit lang diya sa karsada. Tao ka ba? Na gihunusan sa kinabuhi. They don't believe that there was no mature person who was with Christine when the crime was committed. He sent message to the girl who was once part of their lives. Sa kay Christine, nahinayangan ko dahil sa imong pagkatao, sa imong hitsura. Wala nimo giisip ang imong kaugmaon. Nga unta, may ugma ka pa nga mata maka uban nimo ang imong mga igsoon nga maayo nga unta nga maabot nila ba. Unta nalipay ka nga naay nagsagop sa imo nga gituring kang anak nga tanan gihatag na sa imo. Ano pa na imong gibalos? Wala ka nag-iisip na may kinabuhi ka. Kung nasayod ka man, kung kinsa, kaya dili yung kumutuo nga wala ka kaila sa mga tao nga nagsaka sa balay. Isulti kung kinsa man para matagaan o hustisya kato mga bata nga buutan nga dako pang taghandom sa ilang kinabuhi. Nag-utlo lang sa
Until now, Mr. Magwad could not believe that Christine did not help somebody close to her when the crime was committed. Mr. Magwad thanked the people who surfaced and tell the roots of Christine. Sa kadugay nga na gano'n na tapos na pangitabo, so among hinay-hinay nga na hibawan or na mga impormasyon nga naabot nga naapad ay mga kapamilya si. So kami nanawagan po kami na pupunta, tabangan po ninyo kami na hinahinay po nato nga kabot ang tinuod nga kung sa joy na likod aning pangitabo. So nag-apila ko sa mga pamilya nga na I know na naamo diha, willing po mo mag-extend sa inyong tabang, na tabangi po ninyo kami. Kay kami karon dili kami hingpit or sigurado sa among seguridad, labi na sa kaso sa among duha ka anak. Okay? Pilit man namon karon nga gina process ang healing sa kasakit, kasubo na among na feel or naramdaman, pero kinahanglan pa jud namo ang ubang suporta, especially sa mga pamilya ni na naminaw karon kabalo ko nga nakagasubaybay pud mo sa pangitabo o sa mga events or especially sa kaso nga unta naga-feel me sa inyo nga tabangi po kami ninyo para po sa among peace of mind, not only sa amo ang kaugalingong pamilya, but of course sa ibang tao po na nanghinahanglan po og protection nga murag nadamay na po sa kaning sitwasyon. Please, kapamilya ni school girl, tabangi mi ninyo nga hinay-hinay nato ni nga masulbad para sa dili lang sa muang pamilya, para sa atong tanan pati na pod sa inyo. If Magwad family is in pain, people who were instrumental in helping Kristine'S family are also in pain and afraid. We just hope that as concerned citizens, we can help the families who are living in pain and fear to get justice so that peace may reign. Edith Caduayan, News 10 Philippines, stay safe!